450 Kaplag photo exhibit gibuksan na sa SM Cebu kagahapon. Si Pia Norin Bilar sa report. 450 Kaplag photo exhibit gibuksan kagahapon sa SM Cebu North Wing. Ipasundayag sa maong exhibit ang mga hulagway nga kuha sa iladong mga photographers nga sila Paul Kiambao ug Angelo Bacani. Tinguhan niini ang pagpakita sa tibuok kalibutan kung unsa kalalom ang debosyon sa katawhan ngadto kang Senyor Santo Niño. Ang mga imahe i-display hangtod sa Abril 30 ug dadon sa Kaplag office sa Basilica Minor del Santo Niño. Diin mahimong mapalit sa kantidad nga 3,500 ug 4,000 pesos. Samtang subay sa kasaulugan, ang Sun.Star website dunay gihapon live streaming sa novena masses matag alas 5:30 sa hapon sa www.sunstar.com.ph. Bisitaha sab ang specials.sunstar.com.ph/kaplag alang sa replace, schedule ug dugang nga detalye. Alang sa Sun.Star Pilipinas, Pia Norin Bilar, CNU Comarts Intern.